Ay mga bay, mga unta mga bay. Mga padyoy pag-abot, gikan Nag-live. nagkuan sa baha. Nag-live sa baha. Bitaw nang wa man mo nitiwas og ligo. Diyo sa kamigo. Nga unta tawag Lagi kita akong mata mo. Sila man. Gadubong manok sus lami unta ni katong nay dahon. Wa pa ka nagsabon sa imong tiil ha. Sabunan pa na nimo jud kay na mato jud ka anak. Subscribe mo na. Ang rong man sa bunan, di man siya. Pagi mga bayo ko. Bugno ang panahon. Ya, pagkilis og bugas ya. Ya, pagkilis ya. Oh. Bugas oh. Gina. Inanay mangita ro kanon. Kurado. Ako lang tiwas og luto. Pasti lang. 5 kaya mo ya. Gutom dun. May ang tawag you try. Gutom nga pa niyo to. Ulit ka na nyo ito? Wala eh. Ito mga orasan ng kaon. Nasutso. Ay, paniod to na to. Nasutso pa niyo to. Pwede kami kaundaan pag ka na to. Wala. May nagdali rin ta. Kaya nga matulog ka to. Yeah, unsay paminaw nimo sa imong school, nice? Ay, siyempre. Kaya Saan mo naman? Layo ba ito mo? Kunjari pa mo? Hindi mag-hike dito pa doon dito. Ay, palayo ato mo, palawisan. Naman sa palawisan. Gani. Ya, di ko palitag ba ito mama. Hindi man kay diri pa man mo maggikan. Gani. Palitag mo nga ba? Sayo gid mo alas 5 lakaw na mo. Yan alas 5 lakaw na mo. Stress mata na ka, ligo, kaon. Guys, dito ya liko dito ya dami subaka na. Alas 6:30 mata na. Mamang ligo, kaon. Ay, 5. Ano atro oh? Sarap talaga adobo guys. Mahaw judaan kay. Nya magbalon mo para paniod ko. Ay. Irog ni mo dudong. Balon og paniod to. Kay mahal ka dito ang mga kalanan. And then sana na ay. Kanang sakto ra jud ang inyong balon. Lite. Snack, unsa may snack ninyo usually? Kanda terminal akong snack ato ito sa saging. Kay kanda ko. Usay, madto ko sa gawas, pay kong price or saging nga katong Banana Q. Oh. Sa gison, magsauna nga napoy tag 5 on. Magbalon lang tag banana Q. So, wa na may paliton nga snack. Litira inyong dalon. Nga usay, kaya magpalit ra og kuan, piatos, pika, Di pwede. skyflakes. Di pwede chichirya. Ha? Nakakuha na. Kikiliya eh. Nagi, pero ayaw mo si palit anak. Kadi na maayo. Snack na na. Kami ka na. Malit rin hindi. Oo, bulong ito. Ang agwa lang. Palit pa ko. Manyapo niya karon? Palit po ko. Ayaw lang niya. Dito naman ko. Hindi ni kada dyan na. Dagbalan na. Kinsi mo na. Ito eh. Kamahal ko silang rice. Asa itong naiwa ko eh. Tugno kayo. Magluto lang kung balono ninyo ha. Snack o paniod ko. Ang yuswa, lagi, pujibar pa rin ang pujibar. Sige ko, pujibar.
Ano? Masay, di ko mag-snack. Napalit lang ko daan ng Fuji bar. Saan ni mo oy? Meron ako kanong dito yan. Ako talang ma. Ayaw, mahal kayo dito ah. Umita kita pamagi nga mag-save tanong. Ako naman ma. Ang bawa nila ako na. Pilang to. 100? 100, isa eh. Kung may project. 100 ang adlaw ninyo, tulo mo, 300. Paminaw ha, 100. Winter ang adlaw na ito niya. 100 kung may project. Ang ako ah. Winter ang adlaw. Hindi, ginto yun, kay Pretty, balikan. Kaduwag ka sa kaya. Luar, kung mag-high ka dito dapit. Siguro ko. 100 ba dyan ang imong baon? 100 or 80 to 100 ang imong baon. Oo, ite ko. O, nya karon tulo mo, o pintahan na sa kabuan. Pila na, dako kay na. Nya nga, ngita daw pamagi nga. Makalesta. Magluto si mama. Sa iyong tagdaon. Ito, paniod ko, snack o paniod ko. Nga ni uli dire, pa mukaon. Ano mo pag snack ini kahapon, gagasto ba ninyo eh? Snack ana lang ni Risi sa buntag. Ni kahapon dire ra sa balay. Nigabot mukaon. Oh, kada kay bawaya kung panghapon ba mo pang buntag? Ipakabaw eh. Panghapon. Naa. Abdi naman ko lang klase. Hindi full man. Ambot lang ka sa inyo, diri sa Marigondon, half day ra. 6 to 12. Nya, 12:30 to 5. Yung klase, nagyud mga inahan, good luck. Good luck mga inahan. Balon pa lang daan no, sa kabulan. Dako na kaayo. Ha? Balon sa mga estudyante ba? Aw. Nya tulo ka buk ang akong estudyante sa kabulan. Pwedeng dako ah. Makabintang ka. Nya napadyo yung mga project. Nya napadyo yung mga extra activities. Kasto kayo mga anak, ayun na mo pag minyo. Tulo ka buk. Agon to, yun yung amo mga pangidjuran ani, banat yung mayo kabgab. Kaya unsaon na malamang. Kada adlaw gawas ang kwarta. Tingklase na mga inahan, good luck mga ginikanan, mga estudyante. Naot nga, mga eskwela mo tarong. Naot nga makita ninyo ang mga pagpaningkamot sa inyong mga ginikanan. Naot nga makita ninyo mga kahago. Ay, eskwela yung tawag magtarong, pag binuotan mo. Kaya para na po na ninyo in the future. Samtang naatay ikap-eskwela inyong ginikanan, eskwela mo. Kaya ako sa una, sos. Sige lang ko panarbaho para maka-eskwela. Sige working. Tama. Anak man ta sa pobring o. Pobring o. Samtang na pa eskwela inyong ginikanan, paningkamot mo. Eskwela gid mo. Eh para raman sad na ninyo. Wala ka green bas pitaka ni tatay. Wala lagi kanon tay? Ha? Way kanon maglungag pa.
Namalita ga ini kanon ay, oh, 15 oh. Asa? Ang G's ako, 15 sila. Asa ka pa rin? Asa kan pahit ya? Ito sa Atbang sa Dubai. Ano dia? Oh, kada sa Muslim niya? Oo. Oh, sa Muslim dahil yung kanuna. Naglami pa man ikaon. Pango plato ni. Alik ka sa kang plato. Plato. Ito ko. Na may mong sudanon. Ito ay plato ito mo ito ro. Dagan na ba ni? Dagan na mo rice? Ha? Dagan na ba dagan? Tagay ko ba? Dili kay ang plato. Kaya ko manggod. Mamoram na kadakaan eh. Nilagid og tarong, kuya. Nanglan nga, dako og grado kay para maka-avail sa scholarship. Kay mahal kayo ang kolehiyo. Hintaha man og kuan ka sa scholarship. Kay arang-arang. Ano man? Gamay-gamay lang atong pambi, tagay ko gamay. Asa man? Kaong. Oh. Gamay lang kayo. Sa man. Ikaw di ka? Itaw ko gani. Sa mo karon adobong manok. Tira inyong bawon kada adlaw. Kira? Liti naman na. Back and forth. Yung baklay naman mo diya sa udo eh. No. No. Dayon. Nabawa na lang ako. Lutuan naman tamo og saging karon. Luto di kay kuanday sayo kayo. At least mamata na. Luto na balon. Wala gyud. Wala gyud dong. Tindak man. Na, Basa. basa pagod. Sacrifice ug matag sayo. Bye-bye mga bay, dinira ko kutob. Thank you for watching. Sakripisyo mga inahan. Good luck. Tingklas sina sa Lunes.